guys! Welcome back sa aking YouTube channel! So di ami karon sa salog magsubay may mangisda tas manginhas pod. So see you guys! So, nanilong pa mi guys kay ni uwan man. So naghuwat pa pod mig taob guys. Diyan nagsuksok-suksok sa ami diri kay naghuwat mi og taob ang salog na guys. Amo nang huwaton og mo taob ganina musuro na ng mga isda guys. So among huwaton ang mga kauban oh. Girls challenge ni guys nga mangisda. Girls challenge, only girls. Kami tulo sa akong igsoon mangisda mi. Kamao man among kuan kanang challenge ni namo. Challenge ka magisi ang bukot. Only girls lang ni guys. Sus, kani pa bay trabaho nga kamao man taan ni guys, kinauboy. Sus. So, diyan nami guys, padong nami ngadto sa ubos. So, nagbaktas lang ni guys kay kanang mabaho man lagi na amo lang nga di giguyod among sakayan kay ug mo sakay mi adi na mo andar guys kay masangyan man. So ana wana kuan sa miya jud kaayo siya kubas kaayo guys. Nagbaktas ra jud mi, sige dito lang ko maghuwat. Nagbaktas ako guys kay kanang lagi di ba jud madala og kanang sakay guys kay perting mabasa o hunasa mao jud na siya guys. Di ba da kapoy man pero kaya nun kay napugos lang yun mi og kanang on guys kanang tanawa hunas kayo guys. Napugos ra og kanang pamukot ba kay sus ang isda guys bulawan kayo sa palengke mahal kayo kanang akong 200 guys nga kwarta ipalit og isda. Ipangukot na lang ako diri kay pre. Magtiyaga lang ka diri guys, di ka ba mag-inarte. Makasuwa ka, libre suwa. Di ka nga mag-inarte diri Sus ako guys, di ko arte. Kamao ko managat. Kamao ko og kuan kanang mamari, kanang magkuan kuan guys, kanang humay. Di man ko arte guys. So round ni guys. Bantay bata, bantay tindahan. Tanan sa balay niya. Kanang habang ang kanang atong bana nagtrabaho di pag-uli sa atong bana nanay sudan pag-uli adto niya sa kumbana happy na to kay may sudan pre na siya guys. Dili na ingon nga magpalit pa. So na guys ito ako mga igsuon ang tulo kami rang tulo kamao man ko magkan guys nang mag-arya sa bukot. So kami lang Ari alas bukot kamao ta guys. Sus Ginoo ko. Kanang trabaho agan ram na kayo. Sama na guys. Ang tulo na mga taan. Ibutang ang bukot. Diri daplin. Palusot sila. Diri. Ala, nasangit. Lagi. Sige na. Ay, nakaigsag ka. Sige. Tara, let's go. Sumaw na to guys. Amo pang gitaan ang pukot. Diara ang taw-tawro na mo kay suro na ang taob. Sibat ng buaya ron. Oh. Relax lang, relax ba. May padre guys kay hangin kayo. Magtaan pa mi. Magtaan pa. Wala sabab bunali. Nadito among pukot guys dito. Kutob nga ri Nadiha niya paubos nga dito. Among taon-taon kay para naikon pamkuha damo.
Na, mga drip. Di ba ni? Pas-pasi. Sabra pag. Yeah. Dong, asan ka da, dong? Muramag, nakakaginawa. Dali rata? Sige. Dali rata sin, lunggo na. Guys. Asa ka pa ana, libre na panihapon. Oh. Di na ka magkuan sa imong di na man problema sudan sa sudan na sa imong bana. So, libre jud siya, guys. Now, unsa na? Ha? Unsa na? Fish na sudan si Terter. So ako paning lutoon, guys. Isda palito na nimo sus mahal guys merkado oy hindi makaon-kaon ng isda sa merkado guys. So mao jud na among nakuha guys, mo ni among kuha guys update. Puro alimango guys, tas ang isda sagol-sagol lang among nakuha oh, kinason tawag ani tuway. So presko kayo guys, kasagaran among nakuha guys kay kuha na mga limango ba guys, pero okay na siya oy, may pangsudan na ka oh, isda naas ilawom, pero okay na guys kaya magpinuyo ka oh, why kay sudan karon. So ay night ano na guys ang among nakuha oh, britola oh, sim kaayo oh, luto na in town. Sim kaayo nagsabaw labi na kay uwan-uwan. Kasuwa dyan, huwag ng Pinoyo. Awa, kasuwa.